Himog na kining maong sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsoonang PWDs. Kung dili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas ka pagkasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Laila Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ko mga mata o makita ni mga duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama kining sugilanon, Layla Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Mano ba naglibat ko? Dili ko tao? Unsa magad? Duha ko sa imong tanaw? Isunto ko nimo! Daw gawa, oy. Usara man ka sa kutanaw, maong bullseye. Hoy, Layla! Laya si Ribaya, oy! O gano'n palayason man ko nimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupaso ining mansyon, kay libat ka! Hoy, kasad! Venus ginamos! Amo ning bay! Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso dinhi sama sa prinsesa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Layla Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Layla Libat. Ang miyagi ato na sayran, nakakuyogid si Layla sa laag ni Rickson tungod kay mando ni Sir Luisito. Samtang si Venus nagplano nga moapas sa duha sa panglaw. Balik ang Layla og Rickson, gipainom ni Rickson si Layla og beer og pagkahuman, nanood silag diskuhan. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon, Layla Libat. Hala! Kay dinuod! Kanahan kay kunin sa ensayo, Rickson, oy! Dali! Malayo ta na! Hala! Uy! Ay, pamundot ko! Hindi ko pa mauusayo! Ika ka ba, oh? Away problema! Tudloan ka! Yes! Woo! Uy, Layla! Ayaw pa kiat ha! Ayan rin! Ha? Layla! Tulungan na kiat ha! Uy! Kalma na, bay! Uy! Dali! Uy! Usa sa magkamamundot magkaoy mabilwa ta mapiang ko ana uy! Ang kiat mo kikagod! Nawa! Doon lang kag kubog! Di man gusto hubugod o paw lang. Tarong ko sa tumiha yung makisayaw na ako. O ba samsub ka uy? Sinor ba kitong Kainot ba ni mo ko? Lingkod ha! Ayun lang sayaw! Sa paitaan ni uy. Imo gidadin niya para palingkuron lang. Ay! Niyagot ang diskuhan. Yan ni mang katag diskuhan. Alam manayaw. Kanya nga nung busok-usok pa lang ta din ni Sokok. Basta. Pakit. Pagpuyo diha. Di ko ganahan nga mangdani kag atensyon sa mga lalaki. Kay makakita na sa kag ako, makakita na sa inyo kong away, tungod mo. Sabay! Ay kabala ka. Kay kung makakita kag away, luwason gihapon ta ka. Uy, ay kung insulto ha? Oh, manggod. Misulti man lang kung mas tinuod. Ay, kung kalimot na hitabo na tugod. Bunubi kay ka. Sige, ay. Sige lang kung magpabadlong ni mo, sir. Unya, sir. Mag-unsam ta din ni Suok. Dili ba na yung mahimong bulingkod lang kaniha nila? Nga di ka maglangas, ha? Oo. Mahimo man. Maglalag kong kamay sapot. Kinahalang makasakay ko ugma sa unang flight paingon sa Panglaw. Maayo kiwa dito si Tito Luisito. Makapatuyan ko sa pagkumot sa dagway itong Layla. Hindi na lang ko magpahibaw ni Rexon. Aron way makabantay sa akong pag-apas dito. Palutawan akong sulagma lang among panag-abot dito. Maana dutod ko no. Adan ako sa pait dong. Ay, mama na ni Ron. Sige na lang ko gyaro kinay biya din sa ok noon.
Unsa man ka? Kasayawon di ka? Nang, iskuhan ko ni God. Sayawon yun. Kay baw ka no. Ano? Sa gamay pa kong bata, riso no. Mahilig ko na siya sayaw. Mustrat mangani ko. Pagbuhat nga walay tao. Pwede na kang sayaw. Sama sa ka, oy. Loud mo sa kay gabi na, oy. Ano day? Ang importante nga, matagbaw ka ski ate mo. Ay, puta. Ako ba nung angay nga malingaw din Sige naman yung kung padlong ni mo. Ada, pag lingaw lang ko dito, God. Di mahimo. Oh, Sige tanaw din ang lalaki nga gusto magsayaw ng ganina. alam no. Papadadyo kasi mo sa apo tayo ng tawana. Sagdi na, oy. Di tayo mahimo. Naman ko no? Tapos kay tinanawan tawa na. Ngita yung ligsakit sa lawas ay. Ayay, nang hambog na sa bunog ay. Ay, nalalagi pa itang atraso. Ay, kajata. Ako'y bahala na. Uy, Dini lang ha, dini lang. Layla, asam ka? Diyan ka lang. Oo, unahan ko sa handa. Almuno na panghasol ni mo. Diyan lang ka. Tabis-tabis ka. Hoy, Layla! Tipot ka lang dyan. Uy, tuntay. Ito bakit? Doon sa lalaki. Saan lang yung giwong sa lalaki? Yung pag binibayhan na bisag kung sakon. May tando ang lalaki. May pahiyo. Ni Anas Layla. Ibalik na rin Oh, Buting. Okay na. Di na siya mahilabot ni Moy. Last na lang ko nun ng beer yung giinom. Unsa? Gihadlok din mo siya? Kamay. Unsa man mo siya maghadlok? Uy, hala. Uy, Layla. Niapaingon sa table na to ang lalaki. Pangandam. Oh, ano yung pangadam mo? Usa na to si sa butilya sa beer kung magbinuang na siya. Ay, kalma lang. Ako'y bahala, ako'y bahala. Nag-order ko 2 araw na mer para inyo. Ah. Nice meeting you, miss. Ha? Uy, adungog ka? Iyat ang gibangkahan. Kapati, bitaw ka. Duha ka round ang iyang gi-order para nato. Ede, iya tagi bangkahan. Layla, unsa man to nimo siya? Wala lang. Igamit lang na ko kung utok ba. Lain na din mo kainom tag beer nung ka-bright man di ay. Ako lang siyang ingnan nga libat ko. Kung dili siya gusto nga itudlo na ko amahan sa kong anak, kinala mo musibat siya. Puro na yung gisulti. Oh, astag ko nata. Ay, makatabang gina ako na akong pagkalibat no. Gikan pagpapangitan, ipapalusito na ko. Hangtod ron. Ay, nakatabang yun akong pagkalibat. Ginang pabiin ang buko. Uy. Giyarok na ba na mong butilya sa beer? Lami, man din yung beer, Ikson, oy. Layla, mahubog ka. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Iwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Karoon na ng nilaktan mo. Basta't mahal kita. Basta't mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Samang ka, uy. Hubog naman kay ka. Uy, tayo ba? Gagawin mo ko ni mo. Di mo ko bata. Sige, chupi. Sige, di ko mulakaw. Uy, dali, diha. Nakoy tiil. Kinahanglang musuod na kas kwarto ni mo. Hoy! Nagigilok mo ko eh. DJ Relax. Sa makakiss man ta si mo ilok. Hindi tayo pagilok. Sa gilok na yan ba? Ilok! Imo ilok. Diba, uy? Gilok kong gibati ba nga nakainom ko. Namiyay ka daway. Layla! Nainag yan. Ayaw, pagkiat! Gilok nga init lang ganigson. Sa gilok na init ba? Hala, init ako lawas ba? Gilok. Inigla ko. Swimming pool na. Swimming pool na, no? Kaya ba? Oo. Una. Init man akong lawas.
Maligo ta na. Dali, maligo ta. Usa! Hoy! Hastang lugawa ni Bayana. Hoy, Layla! Balik na rin! Di ka mahimong maligo sa swimming pool nga nakasinina! Uy! Niyabag ng Bayana! Niambag na sa swimming pool! Layla! Uy! Layla! Layla! Uy! Wala mo ito nga! Nalugmos naman ka to! Padluhunan ni Bayana eh! Na! Wala gid mo ito nga! Tuwari siya sa ilawom sa tubig! Wala maglihok! Kinalang maluwas ko siya! Saan muna ko siya? Layla! Wait ko! Malubos mo sa tanim! Giluwas na katutaha ka? May ambag mga nga! Dili man di ka makamaumulangoy, ha? Usagay di ka maumulangoy! Kamaogoy! Whoop! Uy! Mao ka mulangoy? Wala ka malumos? Langoy, pamor! Ay, Langoy, pamor! Layla! Saan ka? Langoy, pamor! Yabag, hindi ka? Anong nagpalumos-lumos mga, ha? Oo, ko pala lumos. Ganahan naman ko mamati sa kalinaw sa tubig sa laom. Sirina ba? Ayaw na di kusba, ha? Mura kong sirina. Yabag, hindi ka, eh. Ay, bida. Naligo na nung tang gabiing dako. Nagsinina, pag yun. Anya, limot man, be. Hala, son nga na ni son. Ha? Ano man ni son? Ano man, eh? Hala, nalipong. Ningit-ngit son. Mangilad na sa kanako, ha? Nalipong, mga son. Hindi po. Uy, Layla. Di na ko ni mo mailad, oy. Bahala na ka na. Oo, nasa ko sa tubig, eh. Tugnaw ko yung namawa ka. Nalipong, nagiko. Di na lang ko ni mo mailad. Ngit-ngit. Bahala na, balumos ka na. Di, teka, luwason. Son. Ang amaway. Nagpatidlom-tidlom na sa day. Hoy! Layla! Di na ko ni mo mailad, oy. Hawas, di ha? Kung ganahan ka. Artistahon sa kay kanda ko, da. Layla! Layla! Uy! Wala naging butungan, tuntay. Uy! Nausam na siya sa ilang. Pura magmikiri. Klaro kay... Hoy! Layla! Di na ko ni mo mailad, oy. Hawas, di ha? Kung ganahan ka. Artistahon sa kay kanda ko, da. Layla! Layla! Uy! Wala naging butungan, tuntay. Uy! Nausam na siya sa ilang. Pura magmikirig. Klaro kayong mikirig siya. Pura man nung tinuod na siyang nalumos. Ako naliksaw mo na amaw. Layla! Uy! Nausam na siya, uy. Bilis ba't madang naong? Ako na ning i-mo to mga resuscitation. Mapamagsimang ligihok. Usban ako. Ay, salamat. Nakasuka na siya. Ano ginawa na? Layla. Mana ni resulta si mong kabuang? Pida. Nadunan na ako sa iyong kwarto. Akong cellphone. Isa mo sa ning nanawag ulam naging gabi, eh. Si Bino sa man sa din, eh. Saan ang bihana, eh. Di ba ko pagkatugon? Hello? Bimbo, last na rin akong pangutana. Unsa man? Dili gid ka mo uban ako umaas kadlawon sa paglupad paingon sa panglaw? Binos, ginahan yun akong mulaag, pero daghan na ikong trabahoon. Ay, pag-leave na lang, oy. Di pa naman kagubasi mo trabaho ko sa kaadlaw nga pag-leave. Mas maayo lang na ako ikauban dito. Aron doon ay makapugong na ako kung kapusilo na ako ni Layla. Binos, ay binuang diya. Dako ginang problema ang imong sudlan kung ano imong buhaton. O, kung dili ka gustong mahitabo na, uban ni ko.
Okay. Ita, hindi pala na ako pangasauno na si Layla. Di ko maapas. Sige, asam ta mag-abot. Ipahilo na rin ako siya sa kama niya eh. Yung pang ginibayhan eh. Kabasa sa niya. Sa umin ako. Basa mo sa gayon eh. Bahala na. Ako na siyang pusto ng mayuan ng tuwalya. Pero, ako lang kung nihilantan sa nisiya, kung matuog siya nga basa. Ay, sus! Di mo, Layla. Kayo biyag duklo ni mo bihana ka eh. Ang iyang dugan. Klaro kaya ang iyang dugan sa nabasa ni Sinina. Dili na mahimo. Kinang mailisan ako siya. Maayo kay dili paghihapon ka makabalibad nako, Bimbo. Dili tungod nimo. Kung nga nang milupad ko uban nimo paingos panglaw. Si Layla ang rason. Oh. Abi na kog dili na lagi ka makunahon sa pagpakikita ni Layla dito. Gusto ka sa mga sulti. Kung maapas ko sa panglaw, magkapanguyab ko maayo ni Layla. Ayag naman di ay. Ay, aray. Kalabad sa kong oy. Uy, nasa man eh. Nakailis naman di ko. Lah, kisa man nag-ilis ako gabi. Ano naman ko sa kwarto? Kisa man nagdawan ako din eh. Ay! Rickson! Ikay nag-ilis na ako, ha? Diba? Huwag pa kong mabuang nga muatiman ni mo eh. Napatabag og waitress. Huwag ikaw, barog na diha. Kung gusto ka mamahaw. Lorog batasan ito, hanay. Pero, bahala kang magsuka kang halublaks. Tigib ko magpaubos ni mo. Kasakit. Ay, kalabad sa kong uy. Anong nakapumagas ka ma? Barog na diha. Doon sa ka! Kaisog ba ni mo? Puro magkagidugo. Uy, yabag. Ayaw pagluod-luod diha. Barog na. Magdungan na pamahaw. Ulo, ka-sweet. Ka-sweet, gani mo rin ako, Rickson. Awan sa man, magkigpis na ka na ako. Sa imong damgo. Ambisyosa gutaw ni mo. Gibalik na lang ka din he. Kay, doon na pa ko ilakton. Tagan di kag 30 minutos ha, sa pag-ilis. Ulo, wala kong katay-patay pa. Sab ka na. Anong musika mo ng mata ni mo? Nagkanaon ako. Ikaw ba? Sure ka? Nga dili-gudi kay nag-ilis na ako? Huy, Layla. Ayaw kong lura ng imo hunahuna nga mihikap ko ni mo ha. Kay dili ko na mahitabo. Kisa may nagdaday na ako din sa kung yung ko parang kwarto be. Nakita ramang duha swimming pool gabi eh. Usa lagi sa nagatiman sa bar. Ang akong gisuhulan nga mo ilis ni mo. Ibaw na mo kasgahom sa kwarta. Oh, okay. Sige oy, mag-ilis ako. Inausap mo na kung pag-ilis na pa magkadihan nagbarog. Pagdalik ilis ha. Oh, suko. Unsam sa kong kapi, oy. Nawagtang ko kalit nga kainom og mayo. Mag-ilis na ko. 30 minutos sa sabay ang itagal ako. Asam to ba yung sarili, Venus? Sa hotel nga labing mahalon ining dapita. Posible nga tuwasap sila dito si Rickson. Mauman bitaw na nga itong tumong. Kinahanglan magkita na si Rexon. May tingalig di lang ito pakalitan si Rickson og Layla. Kaya tingalig musumbong sila na tituloy sito. Na, ano mahadlok man intaw
Unsaon ka tong himatyon, oy, Bimbo? Isultihan ta na ka sa rason, di ba? Ako ning agawon, Venus. Busa kinahanglang magkinto ko. Labi na karon nga, gitugutan ko niyang manguyab kang Layla. Onya, unsa may buhaton nimo karon? Manawag lang ko sa opisina, manangid na lang ko nga mulib. Onya, unsa may mo ikasuggest, Bimbo? Asa mata mo check-in? Sa yano lang nga Beach Hotel Venus. O pagkaman, pangitao na nato sila kung asa sila nga hotel si Rexon ug Layla. May tawagan lang ko. Ma'am Teresita, niya na ang imong kape. Ay, salamat, Tigoy. Oh, onsa magkimahitabo karong adlaw. O sa mga orasang party. Na, wag yun ko mahibaw, anak, Ma'am Teresita. Nabalaka na gyud ko nila ni Layla, Tigoy. Ayaw kabalaka, mama, kabalaka. Naibaw ko nga mapugos kayo sa Rexon sa pagatiman ni Layla tungod ni Sir Luisito. Maayo tingali nga sakon ako si Luisito siyang kwarto, Tigoy. O mangutana ko kung onsa magyo'y plano niya sa duha nga nag-uban karon. Kayo nag-apas ni Layla din sa restaurant eh. Uwa pa ka tumatog ug balik libata? Saan naman ang kinabuhi, uy? Mura naman kong yayon inigbata. Hi, Rickson! Yan ako! Uy! Nag-short naman ini siya. Ug nag-off shoulder nga blouse. Nag-shades ug itong. Kagwapa niya tanawon. Oh! Nga magkadiha. Ibog ka? Buang ka? Ha? May katog mitingali kas utok ti mo, Layla. Uy, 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 uy. Kaya man nagtugang gwapa ka? Abot masab, uy. Abili mo, Rexon, no? Gwapa, kay ko sa kong tanaw sa amin. Sa dayon akong gawas. Sure, uy. Nasayop lang tingali ko. Lingkod na. Huwag pag-order mo pagkaon. Kay mag-order sa kuka ko. Jay-jay day tani. Saman, doon na sila dinuguan din eh. O di ba munggos? Gusto ka hadas mino? Kumaong ka kang basa. Aw, gamay. Asa may munggos niya? Lalaki sa pikas lamisa. DJ Sigil tanaw ni Layla. Masa man ka? Layla, hoy. Oh, Nakabili na ka? Kay kung di ka ganahan sa sudan din eh. Mamalintag ka na nan. ay, ani na lang ta. Oh, kay niya sila eh. Kari-kari, oh. Ganahan ko aning kari-kari. Sige. Waiter. Good morning, Bimbo. Ganina na ka din sa cafeteria? Oh. O, na-check na nako ang hotel. Nag-check-in lang Layla o Rexon. Good. Unsa man nga hotel? Naa sila sa Alona. Naagiray sila sa usa sa labing class na hotel din sa Panglao. Pero, di tingali maayo na mukha na tagtunga silang tubangan, Venus. O ganong dili man? Gimingaw na ko sa kong Rexon. Mas maayo tingali manawag ka na eleksyon. Para mahibaw siyang niya ka. O siya na ang panhiya sa tunay mo tangan. Nga mang gyud. Kadagad pag-arte, anak. Dili ko ganahan, anak, Bimbo. Ang akong gusto nga magkita dayon mig si Rexon. Og adto ko mo star sa Alona. Og kana si Layla ang anhi dinhi nimo. Venus? Kanang libat? Huwag gini angay mo paso-pasos mga mahalong hotel. Lami man din silang manluto din hino. Nabusog yun ko. Ang lalaki sa pikas table. Magsigil ka po siya pasip natin, Layla. Hoy, Rexon. Saan may sigyanin mong lingid, ha? Ha? Why? Kau nagmayo. Dagkan ba ni mong storya? Natural. Lain sa kay mga onta din niyo niya. Kita mo istorya. Matag nagbungol. Makadanig gano'ng pagtagad sa mga laki ni Layla. Basta, dili lang mahibaw nga lipat siya. Hoy, gamay na lagi kagikaon. Oh, na ako'y giuna-una. Si Venus ginamos na sad. Natural. Sabi lain ako nauna-un. Aw, namasin lang ko ba nga?
maghuna-huna sab ka nako. Gano'ng maghuna-huna ko nimo? Relax lang good, Rickson, good. Ka ba? High blood ka. Day? Day? Uy, Miss? anong gitawag ba ni mga waitress? May orderon ba ka? Doon na lang ko'y pangutana, oy. Dali, Day, please. May order pa ka, miss? Ma, mangutana lang ko ba? Gabi hapit ko malumos na swimming pool. Oh. Kinsa man yung imitabang niya para mailisan ko sa kwarto? Layla! Wala may babae nga may duty gabi, miss. Mga lalaki man ang na-assign ini nga restaurant gabi, Sure ka? Oh, miss. Kaya ang na-assign gabi nga babae, absent man. Gusto na, Layla. Ako'y may atiman ni mo. Ugwelain. Msa? Lakaw na, miss. Balik na si mong trabaho. Okay, sir. Ikaw ba, no? Dili lang kay maldito ka. Baka kung magyug ka. Nga naman ka musulti na ako. Ngay kay miilis na ako. Takita na nung kaskuntanan. Sakita. Hoy, nagpiyong ko, oy. Kay doon, tigan tanahon. Nga nga naman magkagpamayog ka, be. Mahimo ba, Layla? Anong nipadak agod? Ay, pata panaybaw pa ka. Nga ako nagisalt sa kung kaugalingon, Rickson. Nga walay makahikap sa kong lawas. Bisan sa panit na ako. Bisan sa kong dapi-dapi kung dili na ako uyab. Aw, waunta ka magpalumos-lumos gabi Aron, di ka matabang. Pakuyap-kuyap pa ka. Unya, be. Kung di ka ilisan, o mahilantan ka, ako na sa'y manubag ni Tito Luis ito. Tungod sa imong kayabag. Bisan na. Bisan na. Uy. Hello? Love, gisapot ha? Ginos? Oo, ako ni. Og niyami si Bimbo sa Panglaw. Unsa? Niya mo sa panglaw? Yan na imo uyab. Sige. Siya na laati man na. Uy, Layla. Asa ka, oy? Love, kaubay mo si Layla? Love. Oo, natural. Kami bang nanggipadaan ni Tito Luisito dre para sa party karong gabi Muan ako di habi. Ako'y mapuli ni Layla siyang kwarto. Venus, dili na mahimo. Ako nalay mo anak ni mo. Sige, arian ako ha. Oo, lagi. Sige, huwag talaga ko diha sa Pikas Hotel. Bye. Love. Oh, gi-off na? Usa naman? Dili siya masugot nga ako ang adto niya. Taan pa ko? So? Si Rexon lang ko naman hinato. Og, murag gisapot man to. Aw, isapot sabto ni Lela. Nag-awan sa tingaling duha. Uy, Lela. Ay, kung sapot-sapot ni, ha? Ano niya magas kong kwarto? Tora man pikas imo. Kinahanglan magklaruhay ta. Ikaw no? Dako din nimo sa na koreksyon. Ngayon mo kong gihikap. Ngayapag ka na magitingali. Lela, mahimo day ka na akong ibalhin. Dere sa imong kwarto, kundi ti ka alsahon, ha? Kawas pa. Wala may katabang na ko gabi sa pag-ilis ni mo. Pulos lalaki ang nahibiling waiter sa resto bar. Ang unsa man, ganahan day unta ka nga laing lalaki ang muilis ni mo. Digoy. Oh, Ma'am Teresita. Nganong nagluspad ka, ma'am? May gisulti si Luisito na ako. Unsa man, ma'am? Nanugo na ba siya? Dili. Tuaman di ay sa Panglaw sila si Bimbo ug Venus. Bungot sa ilong. Nganong nahibaw man si Luisito, ana, ma'am? Tungod kay nananghit si Bimbo kang Luisito nga moapas sa Panglaw. Kay iyang bantayan si Venus nga dili makapanghilabot ni Layla. Unsa? Nayapag naman si Venus. Adik ba tingali ng bayana? Og mao'y gusto ni Luisito nga ipalayo na gid si Rexon kang Venus. Unsa? Basta. Wa ko makauyon sa imong gibuhat. Labaw nang wa ko makauyon sa imong paglukso sa swimming pool. Ug kun nahikap man ka, awin mo nang sa.
Uy, sa sunod ha. Kung makuyapan ka, manawag na lang gid kog laing tao nga akong patabangon nimo. Og mamili kog bati kay gnaw kanang rapist. Hilambiha! Nagsuko-suko di agad. Ay, ang ipagli ka magpasalamat ako. Kay kitabangan ta ka. Aksyon na kang kamatay. Aksi ka matay. Yun sa mo kunin mo pagtabang gabi, Ibi. Ako kang gimauto-maut. Resuscitation? Hoy, milagom na ka, oy. Kung di na ka imauto-maut, patay na unta kang libata ka. Kung mauna, nakakiss ka sa akong lips. Iskang. Saan dito ka pagluwas? Ari sa imong ilong? Sa imong dunggan? Naunsa man ka, oy. Hoy, Layla. Ayaw sa pag-inarte, oy. Swerte ka nga ako ang mouth-to-mouth mo kay limpyo ko. Gwapo ko. Diligi ko gusto hagkan kung dili na kuyam! Uy, Layla, nasuko gid ka? Ari sa imong ilong? Sa imong dunggan? Naunsa man ka, oy. Hoy, Layla. Ayaw sa pag-inarte, oy. Swerte ka nga ako ang mouth-to-mouth mo kay limpyo ko. Gwapo ko. Diligi ko gusto hagkan kung dili na kuyam! Uy, Layla, nasuko gid ka? Oh, nasukok ko! Diwa kay katuod yung mahikap na ko! Laman na mo kesa ko! Uy, gaga! Imatyon ka na, uy! Imatyon? Huwag dili mahimong mamatay ka nga naa ka sa kong atubangan. Mo nga, gitabang ta ka? Hilamay! Papahimuslanon yung kasi gayon! Ako? Mapahimuslanon? Oh, kita mamlay! Hoy, Layla! Oh! Mura ikaw matingali ang nagpahimos na ko gabi, eh? O di ako! May mahibaw ka, no? Nga wa ko'y laing gustong hagkan si Venus, Argyod! Aw, niya naman ang imong Venus. Ni apas magyud na. Halalakaw at tua ug hagki dito. Oh, misigam na imong mata. Pahimos lang imong uyab nga miapas nimo. O kay balaka, kay di ko magsaba ay. Di ko mo sumbong. Uy, cellphone mo. Kung si Tito Luisito man ang nanawag mo. Ay, kung dauta, ha? Wil ko taong dauta man tika. Kamayan tika. Ay, hala. Sir Diggs, nananawag man ka. Ay, nanawag yung kulay lang, aron may baw ka, na naadiya si Venus o si Bimbo. Ay, nagbaon na po na Sir Diggs, uy. Kay nanawag na si Venus kang Rexon. Oh, mau ba? O kung mau ka na, pangandam na lang daan. Kay naibaw ka na sa kabuang niya ng Venus, ha? Na, kilang di siya pabangbuan ako, Sir Diggs. Kay siya rin kontrabida ang akong pisikon. Bungot sa ilong. Bungot yun siya. Kaya, mau na ikong ganahan ni mo kay musukol ka. Di man sa kakahibaw nga. Niapas sila si Bimbo Venus dali, Sir Diggs. Nanawag di si Bimbo kang papalusito ni mo. Nananghid nga muapas niya kay muapas si Venus. Ha? Oo. O mao misugot na lang usab ang imong amahan nga muapas si Bimbo aron mabantayan si Venus sa iyang buhatong kabuang diyan nimo. Uy. Pasilan, uy. Pinanggagig kay ko ni Papa Luisito, no, Sir Diggs, no? Mao ba? Kaya, sige, Sir Diggs, ay kabala ka. Di ko padaog ang mga kontrabida. Oh, sige lang. Bye-bye. Bye! Mao ka na. Ang among parang istorya, Ma'am Teresita. Wakay angay kabalakan. Okay na ba sila, Iladikoy? Okay ra sa akong paminaw. Pero, murag doon na siya gamay problema. Unsa? O ganun nakasulti ka man nga doon ay gamay problema si Layla. Mura man og dili kayo siya kiat. Oh, ano niya pa magkadinis sa kong kwarto? Gawas na dito. Ato na timong uyab. Ilong na. Nagsalig lang kang libata ka na. Wa jud ko gisaligan ng sunoy. Wa jud. Uy, patay. Si Tito. Nanawag. DJ patay Lax yung ka. Remix. Hello? Tito Luisito. Kumusta naman mo si Layla diha, Rexon? Okay naman may, Tito. Humanami og kuan kaon, pamahaw. Kinahanglang pangandaman ninyo ang party karong gabi, ha? O kinahanglang gwapa si Layla karong gabi una. Pero, Tito,
Ang iya bang gaon, labhanan pa man? Ayaw ka balaga. May lain kong gaon nga gi-order para kang Layla. Iatod to karon diha sa hotel. Ha? May gipaandam ka ng gaon para ni Layla diri sa Panglaw, Tito? Rickson, kinahanglang pangandaman nimo ang tanang posibleng mahitabo sa imong kinabuhi. Ug dili kay ang karon lang ang imong hunahunahon. Ha? Car racer ka sa una, dili ba? Busa una-una nga usa ka lumba ang kinabuhi mo karon. Huna-huna ang ugma ug huna-huna kung kinsa ang mga tao nga angay mong sandigan. Tito. Bubo lang ang kinabuhi, Rickson, ug dili ka na bata. Gamita ang imong utok sama sa mong paggamit ni sa unang panahon kung magduwa tag-chis. Ha? Ug niya pa, nahibaw ko nga miapa si Venus ug bimbo niya. Busa kung mo anto mga ni Venus, dada si Layla. Sa ako nang gingon, ayaw ibuwag si Layla sa iyong pananaw. Sige, bye. Bye, Tito. Ngano mo ka? Mura magagluasan diha. Ngano may tungok man ka, mura tagkukok. Lakaw ko. Ug paubanon ka ni Tito Luisito. Okay, ready na ko. Muuban gid ka? Natural. Pabanan ko ni Papa. Uban gyud ko. Nindot pa sa dining dapita, Bimbo, no? Venus. Dili kay sida ko nga hotel pero hayag ang palibot. Tod, unsa man oras sa man ni si Rickson? Oh, anytime. Muanhin na siya. Mayon tag yang dadon si Layla na. No! Dili ko ganahan. Adtuan na lang sa hotel si Layla. Kaya di ko ganahan magtanaw tong lipata. Venus, nausap ka. Kinahanglang maanad ka nga naa si Layla sa palibot. Kaya kung ako na niya siya maasawa, kung mag-ubad ta, naagod si Layla. Higala ta. Busa, pakigigalan lang sab ni Layla. Dili lagi ko! Naunsa ka man? Ganong nangupaw ka? Ma'am, unsa kay mahitabo sa unahan, no? Ang ako lang ba? Kung makita ang ni Venus ang tinuod nga anak nga libat ni Sir Luisito, guba gitang tanan. Oh, ayaw ka bala ka ni Goy. May giandam na ko ni Anang Bahina. Oh, unsa man ka na, ma'am? Ako ini, mangandam na lasab ko sa pagpamutos. Nagkasiguro kung dili ka papahawaon ni Luisito. Ang ato lang pangandaman ni Eni Dikoy, mao ang kadaogan ni Layla. Unsa? Pero dili ta maghuna-huna ni Ana. Unha na to si Venus. Unsa, ma'am? Paghuna-huna di og paagi. Unsaon nga mawagtang yun si Venus sa kinabuhi ni Rexon. Oh, ma'am. Lisurang wag tangon anang Venus, mami. Kwartahan mo na. Labos tanan. Buangon. Unsa? Lisod kontrahon ang mga milyonaryang buangon. Ma'am Teresita. Tindugay man si Rexon. Gimingaw na kay ko niya, Bimbo. Venus, relax lang. Nagpagabis yung debate. Unsa ka ba? Venus. Oh, niya na si Rexon. Oh, hello, Bimbo. Parang iyong ginagida ang libat, uy. Para ako na si Layla. Unsa ka? Relax. Mayo kay nakaapas mo. Bimbo, dali. Manuri ka dito sa may payon. Pagpuyo niya, Layla. Ay, kuha tagig problema, ha? Ibaw ba ka nga, diri ka ibili ni Tito Luisito nako. Dili mahimo nga may mahitabo nimo. O, kuya. Di ko bugal-bugal eh. Rexon, love, pasakti ko na siya. Napit ko si Bimbo. Dili lagi mahimo. Kay mo itugo ni Tito Luisito nga dili ibuwag sa kung pananaw si Layla. Period. Rexon! Dili kaha mag-alboroto si Venus nining
gipahayag ni Rickson sa ilang atubangan? Unsa man kay mahitabo ining parte nga ilang tambungan? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Layla, libat, dalit ka nato sa RMN Drama.